Duha ka adlaw na lang sa nilipag deadline sa pag-file sa Certificates of Candidacy. Daghana ang misangat sa ilang COC dito sa Eastern Visayas. Ang detalye pinagining report ni Nico Serino. Formal nga misangat si Ormoc City Mayor Richard Gomez sa iyang kandidatura pagka-kongresista sa 4th District sa Leyte. Kini ang posisyon nga gihuptan sa iyang asawa nga si Representative Lucy Torres. Kauban ni Mayor Gomez ang iyang asawa ug anak sa pag-file sa iyang COC. Uban niya yung mga mayor aron mapalambo ang among distrito, no? So sa among distrito na yung ka munisipyo. Makaatbang ni Gomez sa eleksyon si former COMELEC Commissioner Gregorio Larazabal. Kagahapon gisang at sab sa legal counsel ni former Leyte 2nd District Congressman Henry Ong ang iyang kandidatura isip kongresista sa ikaduhang distrito. Ikaduha na kining higayon nga magtigi sila si Ong ug si incumbent 2nd District Representative Karen Javier sa posisyon. Samtang midususab sa iyang COC si Billy Godin nga taga Motiong, Samar nga magpapili isip gobernador sa probinsya. Sa Eastern Samar, miduso na sab sa ilang COC sa COMELEC office ang tibok line-up nga moatbang sa incumbent officials sa Giwan, Eastern Samar. Gipanguluhan ang grupo sa mayoralty contender nga si Gorgonio Goyo Kabakaba ug 8 ka mga kandidato sa pagkakonsihal. Ang Team Goyo ang usa sa moatbang sa grupo ni incumbent Giwan Mayor Analiza Gonzales Kwan. Midususab sa iyang COC si incumbent Maasin City Mayor National Mercado kinsa subli nga magpapili sa pwesto. Kauban ni Mayor Mercado ang tibok niyang City Council slate nga misumitir sab sa ilang COC. Nico Sereno, Balitang Bisdak.